Maayong buntag kaninyong tanan. Manginaot ako nga kining maong adlaw, malipayon para kaninyo ug maghatag kaninyo og igong grasya nga inyong gikinahanglan. Mga igsuon, ang Hagna Movement for Good Governance o kining gitawag nato karon og JAMGO, nagpasiugda kami og mga education campaign para sa katawhan nga unta makasabot sila sa ilang mahinungdanong papel diha sa katilingban, no? Unta masabta nato nga ang atong relasyon uban sa Ginoo mag-apil usab sa atong relasyon sa isig katawo diha sa atong katilingban, dili lang nga Kristohanon kundili sa masalapad nga katilingban dinhi sa kalibutan. Mga igsuon, aduna kami gi gama nga video educational campaign ato kining tagaan og higayon karon. Sampo lang kini, manghinaot kami nga maghatag kini gamay kausaban sa atong kinabuhi. Ako nagatuo nga kung may saktong edukasyon, ang tao may maayong kaugmaon. Busa, para kanako, gilinhon din kayo nga atong edukahon ang atong kaugalingan. Nining tuhura, atong sulayan pag sabot o pagtuki ang relasyon tali sa simbahan o sa politika. Mangutan na kita, aduna ba'y papel ang simbahan sa politika? Angay bang manginlabot ang simbahan sa natad sa politika? Kung sumay gipasabot aning prinsipyo sa panagbulag sa simbahan o estado, sa iningles ato tining tawagun nga separation of church and state, unsa man ang relasyon na angay ipakigbabaw taling sa simbahan o sa estado. Mga igsoon, sa dili pa nato sulayan pagtubag kining mga pangutana, ato unang ipasabot kining duha ka importanteng termino. Ang una, simbahan. Unsa may atong pagsabot sa simbahan? Daghang mga tao pag makadungog o puno ng simbahan, ang mabot sa ilang unahuna kanang balay alampuanan. Ang lugar diin adto kita muadto aron sa pagampo o pagsimba sa Ginoo. Daghan po mga tao pag makadungog sila sa pulong na simbahan, magunahuna sila sa kaobispuhan o kaparian o mga reliyoso. Sakto man kini mga igsoon, apan limitado lamang kini maong pagsabot. Adunay mas halapad pa nga pagsabot sa simbahan. Unsa man, ang simbahan mao ang katawhan sa Dios. Hugpong kini sa mga binunyagan. Hugpong kini sa mga sumusunod ni Kristo. Ato pa mga igsoon, ang simbahan dili kadto, dili sila, kundili kita. Ang politika, kung sa may atong pagsabot sa politika, daghan mga tao pag magadungog sa pulo ng politika, ang ilang mauna-unaan, ang eleksyon. Nanuman, tungkol kay ang politika, atong iisip na kalihukan sa pagpili kung kinsa ang mangulo sa pangagamhanan. At doon ako'y mga tao na ang ilang pagsabot sa politika o sa kapamaagi sa pagdumala o pagpangalagad sa katawhan. Kininduhan, sakto, apan kulang gihapon, adunay mas halapad pa na pagsabot sa pulong nga politika. Kini, mao nga ang politika usa ka hugpong sa katilingban na kanunay naglihok tungod ug alam sa kaayuhan sa kadaghanan. Grasya, medyo mas lawong, mas lapad sa pagsabot sa termino nga politika. Pero mga igsoon, andaman kita nga mutubag
yan tumungan na higunan pamutana. Adun na ba'y papel ang simbahan sa politika? Ang tubag? Oo. Tungod kay ang simbahan o ang katawahan sa Diyos kabahin man sa dakong hukong sa katilingban. Ang kaayuhan o kadautan sa katilingban magdepende bayang usab sa kinabuhi o pagpanginlabot nato na katawahan sa Diyos o simbahan. Ang simbahan mga igsoon, abi ninyo, ning mga sumusunod ni Kristo, diya sa Ebanghelyo. Sa Ebanghelyo ni Mateo 5:13-16, aduna ba yan tay talagsaong tawag o okasyon? Kristo, nang tawag ka na to, nang hagit ka na to, na mahimong asin o kahayag sa katilingban. Nindot kay ning duha ka ulang buhay, una asin ang katawhan sa Diyos. Gilauman na mo'y maghatag o kalami sa kinabuhi sa katilingban. Magpreserba sa integridad sa katilingban. Unya, kahayag itang mga sumusunod ni Kristo. Gilauman sa taniya na mo'y maghatag o lamdan diha sa katilingban. Kita mo'y giya sa atong mga kaigsuunan, sa atong pamilya o sa atong mga kakilanan. So mga igsuon, ang katawan sa Diyos, ang simbahan, gilauman na mapagbabaw sa kamatuuran, kagawasan, justisya, gugma. Mapagbabaw sa kayuhan, sa kagaganan. Mo siguro kung mahimo na ang pagpadagan sa panagamhanan pananglitan maayo o moral. O magsiguro po kung pwede lang na maayo po niya ang pagpili nato o mga pangulo. Angay bang manginlabot ang simbahan sa politika? Angay suon ang tubag? Oo. Tungod sa tulong edad kong rason. Ang una, pagbantay sa moralidad. Sabi ninyo, ang politika, adunay kalambigitan sa moralidad. Sa kinikakalihukan na mahimong makaayo o makadaot sa katawhan. Dini sa ato, sa Pilipinas, nakabalo mo ani, tungod kay nasinati man ato, ang kahugaw sa politika. Diya pananglitan sa dautang pagpangampanya, sa mahugaw ng eleksyon, pagpinalitay, pagdinabayay ng hugaw, o gawas sa kampanya, panahon sa eleksyon, gawas ni Ana, ang sinabi punta sa problema sa graft and corruption diya sa atong panagamhanan. Lain ko sa mga igsuon, nga nung nga manginlabot din ang simbahan, mao ang pagtubag sa hagit sa Ebanghelyo. Abilin niyo, ang pinakasentro sa misyon ni Kristo, mao ba yan ang pagsangyaw sa gingharian o paghari sa Diyos. Nga nagtawag ka na to sa pagpunulsol o sa pagbangko. Ang natad sa politika, itawag usab sa tamang kabaguhan. Hindi sa ato, sa Pilipinas, ang politika, nagkampatag-angay, bag-uho, nanglitan ang atong paagi sa politika, sinabuhi sa politika, dili pabaya, makiangayon sa mga kabos. Ang katawhan sa Diyos, ang simbahan, mao'y magdala sa tingog sa mga kabos, aron mapanalipdan ang ilang katungod. Ikatulo mga igsuon, nano nga manilabot din ang simbahan sa natad sa politika, mao ang pagpatunhay sa kinatibukan kaluwasan sa tao. Integral salvation. Ang tuyo o tumong sa misyon sa simbahan, mao man ang kinatibukan kaayuhan sa tao.
Apili ini bawang espirituhanon o kalibutanon kahintang sa tao na mag-ubat usap sa iyang politikan kong tinabuhi. Kung sa may ipasabot sa panagbulag sa simbahan o estado, may suon, importante kayo na masabda na kini, kaya nano, daghan ni kayon, daghan kitag madungog na sayot na pagsabot ni ini. Pananlitan, na ay mga tao, buot mo pasabot na to, na ang separation of church and state, nagpasabot, una tanan, na ang simbahan, walay katungod sa pagsaway sa imoral na binuhatan sa estado. Dili, kuno ang simbahan angay manggilabot sa pagpadagan sa gobyerno. Ato kaya nila sinati, pagbuhay pa lang, nilibatihan kung ayo ang RS Bill. Kanya, muli mo kong ang simbahan sa pagbabag nini, tumitaghan mga elemento na dili makaayo sa kinatibukan sa tao. Kunya, daghan mo saway na ito. Uy, ang simbahan, labay ay separation of church and state. Dili mo angay, maghilabot. Sa laing bahin, ila po ginigisabot na ang estado walay katungod sa pagsaway sa daotang binuhatan sa simbahan. Kung ugaling, ano naman? Dili kuno angay na ang estado maghilabot sa pamunuan sa simbahan. Ang naigsoon, sayo, kinimaon, pagsabot. Matod pa sa mga batid sa konstitusyon sa atong nasod, sila man ang naay katakos sa pagpasabot ng hindi ka na ito. Nananglitan sila si Bernas nung lumantugan na mababalaod. Pasabot na ito. Na kining separation of church and state, unang tanan, napasabot kini na ang estado dili maghupot, dili angay maghupot o opisyal na relihiyon sa nasod. Ha? Sa ato pa, wala siya ibutang na usa ka relihiyon para sa tanan. Kining separation of church and state, nagpasabot na ang gobyerno maghata dayon o kagawasan sa mga tao sa pagpili o relihiyon. Kaya, sa laing bahin, ang simbahan usab, walay simbahan na adunay opisyal na otoridad sa paggamit sa mga kabtangan o puwersa sa estado. Mga isuon, kining mong pagpasabot ikan sa mga batid, tato pa kini ang angay na ito nga sa aton. Pero mamutanan ka, unsa man ang relasyon sa angay ipatig babaw tali sa simbahan o estado. Mga isuon, ato kining makita diha sa sakto nga pagbalanse sa mga prinsipyo sa autonomiya o kooperasyon. Una, autonomy. Ang simbahan o estado aduna sila iya-iyang panagamhanan. Ang may kining disipituan. No? Apan, ang prinsipyo sa kooperasyon nag-agni usab na ang simbahan o estado angay silang magtinabangay tungod kay pariho lang man silang naglihok para sa kayuhan sa katilingba. Aging panakos mga isuon, atong nasabtan karon na ang unsanan at simbahan na mawang katawan sa Diyos adunay mahinundanong papel sa natad sa politika. Kadua, atong nasabtan na ang simbahan angay manginlabot sa politika, agi o pagbantay sa moralidad, pagtubag sa hagit sa ebanghilyo, o pagpatunhay sa pinatibukang kaayuhan sa tao. Ikatulo, ako nasabtan na ang panagbulag sa simbahan o estado, wala magpasabot na ang simbahan wala'y katungod sa pagsaway sa imoral na binuhatan sa mga nagdumala sa gobyerno. O vice versa, ang estado usab, no? Adunay katungod sa pagsulti kung ugaling adunamay mga gibuhat sa mga pamunuan sa simbahan na dili maayo. Sa katapusan, aron masiguro ang kayuhan sa katilingban
ang simbahan o estado angay nga magtambayayong sa paghimog mga maayong programa na makapausual sa kinabuhi sa mga tao. Mga isuon, hindi ang inyong kauban sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos, sinutin niyo na bet, ang nagatuo na kung may saktong edukasyon, may maayong kaugmaw. Salamat.